Gapon ba? Ha? Daw-daw. Naalay. Luar. Hey, break. Oh. Nas. Uy, biin meron. Ah, may ning manon oy kay fra wala tay buhaton ugma oy. Ade. Go. Abi ang din ako dili. Go. Bis. Di hata. Lahat na dito. Bel. Bel. Bukan na Biin na. Ito ano, mga gawa da. Sino? Nero. Nino. Uy, Nino. Mata na dia, mo na si Nina. Nina. biin na kayo. Karang dito ka, kuwan. Wala mo tumatag na. Tulo na kabuwa, no? Sige ka, buwan na anay mo. Iyap. Iya bitaw ya kay kay sige kuyog sa tiguang dito nga kuan 80 anyos. Ah, Nina anti gabi. Kay iya di mo ko magta sa gabi ina na. Bibi, ako na ba? Ikaw na ta. Bago na. Ya, tuwag balik noon. Be! Be! Na! Ano bang na dia? Problema mo, nganong ka? Bangun na dia, Draw. Kawas problema, Draw. Sum ni. Sum tang ka. Sum na. Indot kini siya. Kaya mo niya akong kuwan sa una, skripto. Kano? Skripto na ako sa una. Taga na king chicks na daan eh. Na. Sum na siya daay. Ano ni? Ato na niya. Ato na ni. Kanang kita ka ba? Kita ra duhan ka ba ni? Ano? Hinatag ni siyang tiyo. Ika ni si Kihor. Nya. Kanang ingon man siya nga, muray na yang kabig din kay. Wa ka kabang tiyo sa una. Madakang kay chicks. Nagukod yung mga chicks. Ay, mo tuo pa man kag inana. Oy, naunsa man Ingan ta. ni, ingan ni. Kuan ka ni niya, butang na ni mong gamay. Diba chicks, dakhan kayo. Nagukod ni mo. Tinuod jud ka na. Ikaw man lagi asa wong kay mga chicks, eh. Ah, di siya mutuo noon. Mo ni gib. Mo ni kabili ni tiyo. Kani siya. Hala day sa tao. Mura man kag kuan. Kamto na dito. Sige, katulog noon. Asa man Ang kapag kuan mo anak, Asa man manam ko gaon, ikay kaon ito. Ya. Pinabukoy buhaton dire. Oy, dong. Milagruhan ni mo dong. Lahag lagi dong. Milagro kay da. Musta ka daw? Na milagruhan ya. Asa ka maglaglaag dong? Kung kaluya makado. Kapait pa ni mabuwag kanta no. Kay kuan kay tanan as in. Sabi. Kung ikaw sa tayo. Lima ako ah. Ikaw lang. Tulo niya ako ba? Ay, sabi. No? Size mo. Kanto niya ako, burn hang. 98. Usa. Oh, Pepsi, sir. Ay, kanton din din. Nao. Order sa barista. Alang or kalamansi? Dili halang. Mern, kanton Mern, kalamansi, usa. Dara ma'am. Oh, kuha sa Pepsi, usa. Ha. Duha sa damo. Miss, diri lang kami sa Ayaw, kaon lang mo. Diri lang kao kay limpyo na dahan. Suwag sa amin ka. Kamay lang. Di lang kami. Hapit naman dyan na sila, ma'am. Magpakwinta yami. Doon, baliw ko diya doon. Kwinta mi. Kuha na mo ang tanan, Bert, lima-lima rami ka siomay, na upat. May siopaw. May sopa. At mo ni sopa, usap. Let's go. Lima-lima rami. Nga, nay usa ka siopaw. Wala ra ba sa drinks? Nya asa po halo-halo. Asa ko pwede? Diri reserve ni diri bay. Hapit na sila. Pwede sila. Tulong mo pinta naman. Ilan na, 120? Linsya na ba yan? Awan. Okay na mo ba? Kung nagpuglawas mo. Sakto na. Dili lang. Way problema. Gusto ko may kwarta dili. Ugma, duwa ka sa basket. Guadalupe. Oh, sige. Diri lang ko. Diyan lang ka. Sa trapuhan. Manam ka ni sila ka. Kumana. Sige. Yaw. Basta na mo, we. Okay ra kay bay. Gain no mi gabi. Di hindi ka wala kay gawas-gawas lagi. Ay. Ay. Siyempre, baliw ko ng botelya, siyempre. Kapoy kay gawas. Apoy kaysa. Yan na, ginado. Bay, musta din mo si mong GF, bay? Disgo tanay kapoy ka na. Ano man? Someday na, sa day. Ha? Di mo na nang maisguta nun. Dine lang, dine in. Dine in man. Ako mo dapat mo. Bin, kabaw ka sa una ba? Dili to na itabo ko itong may nasagpaan, bitaw nga customer ba? Sagpaan lagi, luya lagi. Mao na, lubuya man. Miss, kapuan na ito, miss, miss. Mga ano? Oo, ari. Dagan, no? Kami. No, wala may kalingkuran. Ruben, dili lang kami. Okay na ni Muya. Baka na ka, basta mga friendship, tupad-tupad, mga ina. Okay. Dili lang, bin. Okay, daghan man mi. Okay. Thank you. Salamat. Uy, bangko, uy, la. Bangko, ya! Bangko niya mo kuya. Bangko isa. Doon, baliw ko nila doon. Mos ka? Wa kaya usa ka siomay. Plastic yun. Duha ka lang, duha ka. Pwede po mga Usa ra ka order, duha ka. Kanton. Baliw ko pa kuan sa akong kanton. Tumahang ba? Iyasad ko na eh. Du, baliw sa ko. Iyasad ko na eh. Ha. Ako katong diyang. Hoy, kanton, doha, dili. Pangangod dili, ha. Leukemia. Gusto lang ako, uy. Wata ka dito, kay giluto. Nunong, wala dyan si Francis. Namatay si Francis. Bernice to eh. King rapper sa to? Rapper sa Shoma. Di na ka mamatay. Luya na ng kakaon. Okay ra. Okay ra. Uy, Carlo. Pagayon ito, Ikaw, Rosa? Jesus. Kasam dito yung chicks-chicks, eh, kay Guyog, eh. Ang imo tipo. Ayun sa Gawa na to, go. Tawa naman to. Pila ay kaso? Original ba yan? Tara. Halang panig. Halang ani. Uy, sayo pa ni hatan ninyo. Kabayo, kabayo kami ka. Ha? Yan hang, kay hang. Kuha niya. Ay, kanang imo na lang kanaan. Imo na lang Hello, ni. pobre. Uy, imo na siya. Kay imo na gikanaan. Mo ba? Nya, ako tinidor. Oh, sorry ah. Ano? Di kani okay ra bitaw ni. Imo na wala mo na nako ari lang ako tinidor be. Wala mo kay nako nakanaan. Di imo na lagi na. Di okay ra lagi. Okay ra. Di imo na siya kay imo naman na kanaan. Di lagi okay ra ang Di kuan. imo na lagi. Ay, sorry. Kuan ko ka lang. Agay. Ay, napakong ka, sorry. Nagdingangag, manggugagod. Oh, im tinidor oh. Ganda. Ay, imo na siya. Sure ka? Oh, sure. Sige, salamat. Kumain noon. Ah, imo na sa dako siya, May. Ano Hindi man? na ako kakaon kay nahubog gud akong tinidor. Kay Ano bang soft drinks? Ano bang soft drinks? Imo na siya. Soft drinks. Di na ko kakaon kay nahubog akong tinidor. Kuha pa dagang ABC. Okay ra. Imo na. Ah, pwede mo siguro taga kuan. Kanang tono ba sila yung tinidor? Oo, tinidor. Ah, pero pwede mo gyapon ka magkinamot. Tanawa mi nagkinamot. Limpyo ka kay kamot, ako limpyo kay kong kamot. Di ko ako kamot. Oh, kani, way problema. Yan na yung kamot, ana. Aga. Yan na yung kamot. Ano na siya? Mark Bali. Mark Bali. Oh, Ano bali, na oh. siguro? Oh, mandik ka. Pikas, pikas. Ha. Ya, dayon puso kana puso. Kani puso ay kani. Pareha ni ba? Kani. Ya, sunda ko ha, tudloan di ka punsa pagkaon ng siomay. Ano yun siya? Puso dayon siomay. Jutsa ka, jutsa ka, jutsa. Okay. Sige, ano to? Puso dayon siomay. Ay, nahulog. Please. Thank you. Puso na siomay. Kaon ka sa puso. Puso. Ah, sunda ko. Dayon siomay. Thank you. West true kuya. Di ba? Tama. Yeah. Gamit tayo. Yan, di ba? Ako sali kay ko sa kamot kay. Limpyo ko kamot. So kamot ikaw kay. Atim kay ka. Ha? Okay. Bayad na, mi. Oh, nagmayo. Don, baliw ko dire don. Kami mo siomay kung kuan. Ano na may ketchup? Oh, say batangan gina og ketchup. na sila. Brad, Kasi bayad mas dami na, na Brad. ketchup wala. Lami ang saya. Lami ang Dali kay butang kay. Oh, Oh. Lima ka duha. Dayon. kami lang. Lima ka puso ako. Anton di ka? Lima alin. Lima ka lima. Pila ka na? Okay. Wala pa yung promo kuya kay Valentine's. Do, kita to. Bayad na to. Ito ba? Imo tong classmate? Imo tong classmate? Ito ba? Dihay mo ko to. Di mo. Tugod. Kita. Sure ka na akong classmate? Sure ka classmate ako? Dili kay nihay magod niya pareha nimo Dako. uniform. O pareha mag mo uniform. Sige, baliw ko dire. Basin, Sure ka ni hi good na ko as in ako yung tanaw? di basin sila na to dali dapita kay pareha mo gud. Abi na ako ba? Siya may problema de kung makita ka sa imong classmate dre. Ay, payaw ko sa kong Pepsi kaya hangon jud kayo mo nakakaon jud kog sili. Si Pre, ang Pepsi niya dire si Pre, baliw. Sakto. Ang kana. Ang tambalan ng hang kay kuan. Dili Pepsi, halo-halo. Taman. Halo-halo. Ay, ayo dire. No. Para mawa jud. Sige, ma'am, please. Oh, ini lang sa gamay og kuan niya, pabutan na. Don. Dali up, please. Aw, tara day. Halo-halo niya duha. Palihog ha, dali lang. Bay, lami din nilang halo-halo diri. Ila. Halo-halo diri special. Nag-crush yung guys ta. Ay, ice dito sa freezer. Kanang tao, no? Valentine's Day magod. Marvin is Arvin. Mayo, cheese. Kato babae. Pagkita na ko sa babae. Grabe, isanan kay ang naon. Sus, kita lang kay ang naon niya nagbulingin yun. Ay, salamat. Ah, Tara, day. Ang Pila sa halo-halo diri. 15 ram siguro, 15. Lami ba ni? Halo. Daghan kay pangod kanang siya na gatas ba. Wala siya wala siya tubig. Ang ice bacon. Muro kay karbo ka halo-halo. Kabantay ka mo nagmag-uyab jud mga ta. Mga tao diri mga puro mag-uyab. Bitaw no. Kay bao naka daghan sa mga ni diri sa pamilya, mga ganak kani magkuan, ay magbuwag sa ana. Balin, o di kay Obviously, Valentine's karon. Mga bitaw mo ta ko ingon nimo. Times day mo ba? Magalim time na akong Valentine's Day. Ano di mong imong date? Imong date, wala di kay date. Date? Date or girlfriend. Wala na ako eh. Kay sakit las dughan. Natawa mo ka. Oo, sakto sakto. Oh, sakto, sakto. Ikaw, asa mo yung date day? Date, iya, imposible kay Valentine's Day, good. Kita ko eh. Like, pahalay ako pag army nagbulag last time. Mo ba? Mo ding, sige kag, kuan, sige kag murag, okay, murag, law. Very obvious no? Oo. Hindi, happy naman ko karon na na siya. Mo ba? Ano? Happy ka karon? Oo, Sa may naka-happy ni mo? halo-halo eh. Okay. Hindi ako sa happy eh. Hindi may ako sa happy. Hindi na ako sa happy. Hindi na ako sa happy. Kung sa may ako sa happy. So, hindi ko tao. Hindi, nayugay mo na. Ha? Nayugay mo na. Tama. Baka nag-ibaga ka sa nguyab. Ah. Kay arte ko na ko. Arctic. Sa may naka-Arctic. Ay no, pag una nimo, una na ko kita nimo, artihan kay ko nimo. Saan naka-arte ato? Nabagita ka Mike Shumayan ni arte. Oo, magkutsara tinidor, ako kan. Pero nadugay ka ba lagi ka mag dili arte lagi. Dili maginarte. Pwede lagi doon. Nya, ang ingon pa rin niya kay hindi ko na kumukaon og siomay. Nga mo na nang rason na iya kang gibuwagan. Mabaw. So, Ikaw, laki ha. magulang kag babae tungod na kay arte. Depende pero madam na ni Moy na masabot na inyong duha. Aw ninyong duha. Dili na duha nila ninyong duha. Pero magulang jud kag babae tungod na kay arte siya. Dili. Buwag kong babae kung mailan ako nga na siya'y lain nga babae po. Sige. Ikaw eh, sagot ka. Oo. Babae mo, babae. So, okay ni mo like nakikilala babae nga arte. Nya, ganahan ko niya. Kaya ba niyo? Oo. Okay kayo. Para na to, magkuhan ta, sana, yeah, kailan ako ni muna, kay Artiga niya, pagsunod di. Di, pwede mo tiga mag, madam, di, kuhan. Sure? Kuhan. Siya. Kaya kang kaso wala ano. Kaya naman. Yan na. Ay. Ay. Wala ko dyan ha. Kanang Ato sa koy. Okay. Naa pa koy buhaton assignments. Ha? Sure ka? Sa di oras sa day? Sa'yo pa mo siguro. Sa oras sa? Yo. Ha? Ato sa ko. Ha? Meet us at 9. Start the go. See, na ka. Meet us at 9. Sure ka muli na ka? Oh. Hello, hello. Balik. Balik ako. Sigurado ka? Uli ka na, ah, uli. Kanang balik ba? Gusto? Ay. Ako nang iuli mo kay wala gamit. Ngano man? Dili ra way na naon. Ang babae dali ra kay makuhaan kay depende ra nimo giunsa nimo. Uy, wa na lang utang. Wala mo. Kung sige mo ko nagingis sila ito babae lagi. So ko ba, mo bitaw depende ra gyud sa story ay nga. Mao ka na to grabe. Ako ay kasi sige mo to ko na soy. Bo lagi. Oy, ikaw na sa gani. Walay gamit. Ano babae? Naon sa babae? Ano naging may payon nito babae? Oo nga ba ako kay mura di ko nakupasan niya din. Dili lang siya kita only for you mga ko. No. Wow, grabe daw. Yahaya. Di ba tayo may tamo balik kasi? Mo to tong gikuan. Dito ta. Balik. Balik siya. Oo na. Payon na yo. Palihon na to sa.